Mabot sa 1,076 kabuk nga dinamita o anti-personal landmines gikan sa New People's Army kun NPA ang nasakmit sa Philippine Army sa sityo Malinaw, Barangay Kalasungay, Malaybalay City, Bukidnon niyatong Biyernes, Oktubre 8. Pinaagi sa tabang sa usa ka kanhi rebelde nga si alias Gaspar nga nagiya sa lugar aron nga matultulan kini. Sumala ni alias Gaspar, ginagamit kini sa mga NPA alang sa pagpatay sa mga sundalo nga nag-ooperate sa kabungturan sa Bukidnon. Ang maong mga nasakmit nga dinamita giturnover na sa Bukidnon Provincial Explosive Ordnance Disposal and K9. Padayon sabang imbestigasyon kung kinsa ang source sa NPA sa maong mga dinamita.